Pila nakakatuig sa Cebu? Bago pa. Na-kick out ka sa Dumaguete mong nabot ka dito? Uy, wala yun. Ganano ko mas pala Cebu? Nga noon sa take up sa Cebu? University of Cebu? Yes. Oh, UC. I see. Masay kurso? Nursing. Oh, nganong ga-nursing ka sa UC? Trip lang. Trip lang? Walay choice? Wala. Wala ka ga-nursing sa Siliman, FU, sa St. Paul's. Wala kay believe sa educational system diri sa Dumaguete? Oh, naaman pero ganano ko sa Cebu. Preference ra? Oh, yes, for clout ba? Nga mas dagang tao dito sa UC, no? Ay, no, mas bigger ang campus sa UC versus mga campuses diri sa Dumaguete? No. So what do you mean by clout? For clout lang nga nag-stay sa Cebu City. Okay, pero naay karelasyon dito. Wala sad. Anong naabot ka dito nakigilikayan dire? Wala ka po. In general, trip ra gyud ni. Gusto ko sa UC kay suggestion siya sa akong kuan friends. Nice daw dito in terms of nursing. Anong friends nimo dire? Unsa na ila mga kurso? Kaning naka-blue kay midwifery, tas kani isa kay senior high. Oh. Uy, so good. Bungiro po kayo ni siya kurso. Radtech. Radtech tapos? Ang isa kay Radtech sa? Coscan. Last option? Ah, last option. Oy, kana bang Radtech sa Kuskaluoy kay himong last option ra na. Kay wala silang kasulod sa Norso. Dili, first choice. Third choice. Asa man na first o second? Nursing sa Norso and then second, pharma sa. Wala ba sa pharma ang second choice? Then Radtech ang last. Kay last choice lagi ang Radtech sa Koska. O hali dire. Explain yourself. Uy, dili man last. Kung gani explain gani. Wala ra ganahan ra ko. Pag ginala kay mailan tang uyab mo sa lain.